No? Total freedom in and out, in and around me, as He pleases in all things. Ika-dusi nga atong bulhaton, right to enter into your heart. Natay katungod nga musulod nga to sa iyang kasing-kasing sa pag-ambit sa kinahiladman sa iyang kinabuhi, mga igsoon. So, muning nakahanay diri nga mga bulhaton ni Maria o ato usab nga bulhaton, mga igsoon. Muning ika-bainti nga adlaw. Atong gipamalandungan karon ang ika-bainti nga adlaw, mga igsoon, ang kasabutan sa konsagrasyon. So, sulti diri kung mas seryoso kita, mas matinud-anon kita sa atong gihimong konsagrasyon, mas matinud-anon usab nga kinidawaton ni Birhen Maria. So, nasayon kita, mga igsoon, sa atong pag-consecrate sa atong kaugalingon ngadto kang Birhen Maria, siya usab magadala ka nato pag-consagrar ngadto sa balaang kasing-kasing ni Jesus, mga igsoon. So, atong tapuson kining adlawa sa usa ka pag-ampo. Pero dili pa nimo katapusan kana apatay day 21 nga mosunod unya taod-taod. Na pa ika 21 nga adlaw. Karong adlaw atong tapuson sa pag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kunsad Espiritu Santo nga nagapuyo diha ni Maria. Tabangi ako nga mainiton sa paghimo sa akong kasabutan sa konsagrasyon kauban ni Maria. Amen. Amen. Sangalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Oh. Hinin yung isoon, Bratata Kulita, mapahulay sa tataod at ipadayon ang day 21. Oh, mga isoon, padayon ta sa ato ang pag pamalandong, sa ato ang pag-ulang nahuman ang ato ang ika-bainti, no? Ika-bainti na kaadlaw sa ato ang pagpamalandong na ining ato ang 33 days to Morning Glory Retreat on Air, nga din niining ika-adlaw nga 20, ang Consecration Covenant. So, gitudloan ta o unsaon na to ang kanang contract o covenant nga sa banag-asawa di ay sa magminyo di ay dili di na contract ko dili. Covenant. Marital covenant. Covenant. No? Marital covenant. Covenant yun na siya. Kaya kung contract, it entails with things, butang or services. No? Covenant din na siya. Karoon pa po ko nakaamguan eh. Sa akong more than 40 years. Sa kaminyoon ba? 43. Karoon pa ko nakasabot nga dili lang hindi ni ordinaryong kontrata, kundi covenant. Ang huna-huna din mo, kontrata lang. Ang mo may nakasulat dito sa papel. Oh, marriage contract. Marriage contract. Dili di ay dapat marriage contract, kundi marital covenant, kundi ay para dito sa simbahan. Sa atong simbahan. Contract dito sa government. Sa doon gobyerno, na explanation po nun ta. Doon teaching. Marital contract. Marital contract. Marital contract. Mwede ay nga, mwede ay sa pagkakaroon kay bugat man ni kung marital contract man gudi ay bugat, siyempre, no? Bugat siya. Kuan sagrado. Mo, joined na good mo, no? Bugkos. Magagabugkos na good bugkos. Mo. O sa ato pa, naagyod ang inyo hajod nga panaglambigitay diha sa kuan sa bisan unsa mo dahil in sickness and in health till death to us parting kanana, no? Kanang marital covenant. Di ba mo na yung marital covenant? Yes, diba, marital no? Covenant. Ang covenant, doon naging interpersonal communion. Interpersonal communion. Tao to tao, manahiusa. Bugkos sa kasing-kasing. Wala sa contract, pwede para ng deed of sale. Oh, pwede. Baligyan ako akong sakyanan ni mo, ambi mong kwarta. Ambi mong kwarta. Imo akong kwarta, ako imo sakyanan. Muna karon nga, muna nga kung huna-huna ni mo kontrak, mura rag ingon ana. Oh, mura rag ingon ana. Ako imong, oh, sige, kanang maghati ta sa atong kaptangan. Oh, oh imo na, ako imo ni. Na. Ingon ana ra kay kontrata man. Pero mas na, mas kuan na to karon napamalandungan ko while nag-aunsan si, nag-share si tata, napamalandungan ko nga, karong panahon na, dili na yun gusto o covenant ang mga tao, ang babaeng lalaki. Nga naman, dili naman magpakasal. Kay pwede raw kay wala may responsibilidad, ni mo kung muadto ka lang, paghuman mo uli ka sa inyo, muadto ka lang mag-uban mo, human uli ka sa inyo. So why responsibilidad? Why responsibilidad sa both banag asawa asa laki bay? Mo naman nakaryo uso-uso na. Di ba? So giwala na nila ang kuan ba? Ang Wala na gid ang covenant, ang marital covenant nga ato akaron nga gisulti. Murag niining higayuna, wala na siya. Kay kung mo appeal mo kuan ka diha,
may bugat gidi ay ang responsibility. So salamat kayo kang no? Salamat kayo kang Scott Han o saka scripture scholar nga siya ini explain. Explain niya ning kontrata og cabinet. Muni ang kanang bugat sa ato karon nga kaning pamalandong no napunting sa ako ha napunting sa pamalandong diha sa Kaminyoon kanang marital covenant no kaysa contract dili lang di ay marriage contract nga to ang mangod nga ipirmahan marriage contract lawong pa diha mas lawong pa diha lawong pa diha personal communion marital marital covenant gid anta diay so sa atong pagpadayon ngadto sa atoang ika day 21 di, sa atong pagpadayon mamalandong sa ta pinagi nining maong awit kang Mama Mary balik na ko kang Hindre yes. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Queen of heaven, bring us close.
Okay, padayon ta mga Iksoon sa to ang ika-21 na karon ka kay mo sama sa ato ang atong Monday wala man nato ni siya good ma himo tungod kay na off air ta. So ato ang iduhan ni ka adlaw karong adlaw. So gikanta sa ato ang day 20 kaning consecration covenant tudlo anta no aning maong covenant consecration covenant. So naatay mga 12 ka mga duties, marriage duties o ako nga duty nindot kaayo ni siya o padulong ta dito kay kung mahimo na di ay nato ni kaning 12 ka duties nga gihatag ni Mother Teresa diri na ta sa ika day 21 nga be the one With Mary. Okay, kayo, brother Tata. Kung, yes, padayon ta ba nga isoon, may bunta pag-usap. Padayon ta sa ika-21 ng adlaw. Mm-mm. Wala ta mulukso ha. Atong Lunes, wala ta maka-iri. Pero wala ta mulukso. Mm-mm. Nagsunod-sunod gihapon. Series ni atong gibuhat. Series ni mag-isoon. So, nahuman na to itong adlaw nga ika-20, no? My duties. Kung mabuhat na ni mo ning maong imong mga buluhat to na Dukang Maria, be the one with Mary. Ikaw na. No? Ikaw na. Be the one. Kauban ni Maria. So para yon tama gisuon. In case the list of 12 duties, no? Kung panalitan ang listahan sa 12 ka mga buluhaton, obligasyon nato magisuon na atong gisugutan ganiha taod-taod lang. Has got some of us feeling overwhelmed. Kita nalipay ta. Pinaagi ni ini ato na nabasa na dungog ganiha nga mga duties ni Maria o mga duties usab nato magisuon. Kung nibati tagkalipay o kahimuot karon atong ipadayon. Punting usab kita mga gisuon, mo concentrate ang mga gisuon, diya sa mas masayon nga paagi sa pag hinumdum ug unsa gyud unod mga gisuon sa konsegrasyon ni Mother Teresa ngadto kang Birhen Maria. Diha nagaingon, be the one. So, kung binasaya pa, ikaw na. Or more specifically, be the one with Mary. Kung mas tumbok yun nga atong isulti magisoon, ikaw na uban ni Maria. Unsa gipasabot ni ini magisoon? Ang pinakasentro kayo aning gipasabot magisoon, nagagikan sa offertory verse, no? Offertory verse diha sa Salmo 68 versikulo 21. Subon ko, Salmo 68 versikulo 28 for the mass of the feast. For the mass of the feast of the Sacred Heart. Na-na-dari. Kining 60, Psalm 68:21. Akong basahon ha. My heart had expected reproach and misery. No? My heart had expected reproach and misery. Ngayon dari nga, ang akong kasing-kasing, nagpaabot og BIBI, o nagpaabot nga BIBI yun, nagpaabot og kasakit. Mga igsoon, no? And I look for one that would grieve together with me. Og nangita ako, no, nangita ako og usa ka tawo nga muduyog pag uban kanako sa akong pagbangutan, no? One that would grieve together with me, no? Nangita siya og usa ka tawo nga muduyog kaniya diha sa iyang pagbangutan. Kinsa man nagsulti ani? Si Kristo. And there was none. Wa siya'y nakaplagan. Padayon ta. And I sought one that would console me. Nangita usab ako nga usa ka tawo nga makalipay kanako. Wala ako'y nakaplagan. Mao nang Psalm 68:21. Basahon na nato sa Bisayaan. No? So, nakita niyo, Brother Ning? Sige daw, Brad. Psalm 68:21. Dugmukon sa Dios ang ulo sa iyang mga kaaway. Lahi.
Lahi diri. Lahi, naik ko na, sige lang, sige lang, sige lang. Ay lang sana, ay lang itapusan na, naik ko na diri. So, basta mo nang atong gibasa karon, my heart had expected reproach and misery. No, akong, ang akong kasing-kasing, nagpaabot, og mga biay-biay, og kasakit, og nangita ako, usa, katawang nga muduyog sa akong pagbangutan, uban ka na ako, mga igsoon, apan wala ako nakaplagan. Nangita ako, usa-usab, nga mulipay ka na ako, wala ako'y nakaplagan. Mother Teresa responds, no? Nitubag si Mother Teresa, be the one. Kinsa man kang nakadungog karon, no? Kinsa man kang nakadungog karon, giingnan ka ni Mother Teresa, tubaga, be the one, ikaw na, no? Ikaw na ang mutubag ni ana. Be the one to console Jesus. So, na. Ikaw na ang mulipay, mulingaw ni Jesus, pinaagi sa pagtagbaw sa iyang nagabagabaga nga kauhaw alang sa gugma. No? Ikaw na, ay na pagtudlo sa uban. Ikaw na ang mutagbaw sa nagbaga nga kauhaw ni Jesus, kauhaw sa gugma, mga igsoon. So nagpadayon diri, si Mother Teresa nagasulti, nagingon, ay gisulat ni Mother Teresa. Ingon siya, till Jesus, I will be the one. Sultihin, sultihi si Jesus nga, I will be the one. Or ikaw na. No, quote unquote man eh. I will be the one. I will comfort, encourage, and love him. No, ako siyang hupayon, ako siyang dasigon, o ako siyang panggaon or mahalon. Be with Jesus. Makighiusa kang Jesus. Ikaw na. Or kita na. Ako na. He prayed and prayed. Sige siyag ampo, yun, no? Sige siyag ampo. And then he went to look for consolation. Sige siyag ampo. He went to look for consolation. Si ko ani? Si Kristo ni. He went to look for consolation. Jesus ni siya. Ah, si Jesus ni siya. Nangita siya o kalipay. But there was none. Wala. Wa siya nakaplagan. I always write that sentence. Dingon si kuana ni si Mother Teresa na ning sultian ni, no. Dingon siya. I look for one to comfort me, no. But I found no one. Then I write, be the one. Wa may nakaplagan. So ikaw na, be the one or ako na. So now you be that one. Ikaw na gyud na mga igsoon. Ikaw na na. Try to be the one to share with him, no. Tistingi, sulayi, nga ikaw na yun ang makigisalo o ba ni Kristo, mga igsoon. Sa pagpuy-puy kaniya, sa paglipay kaniya, sa pag-tambal sa iyang kauhaw, mga igsoon. So let us ask Our Lady to help us understand. At itong pangayoon, mga liyo po ta, mga liya ta, kang Birhen Maria, nga tabangan kita niya sa pagsabot, mga igsoon. Ang kaning katapusang sentence, giingon nga, let us ask Our Lady to help us understand, maunay pinaka-importante. We need Our Lady to help us. Kinahanglan na to, si Birhen Maria, sa pagtabang ka na to, sa pagsabot, sa kauhaw ni Jesus. She's the one who consoles him, no? Si Mother Mary, si Birhen Maria, ang nagalingaw, nagalipay kaniya mga igsoon sa pinaka-maayo nga pamaagi. She's the spouse of the consoler. Siya man good ang esposa sa maglilipay nga mao ang balaang espiritu, mga igsoon. Pinaagi ni Birhen Maria ang balaang espiritu, makatabang ka nato sa pagsabot. Unsaway kahulugan nga kung kita mamahimong maglilipay sa kasing-kasing ni Jesus, mga igsoon. Let us try in a special way, no? Atong sulayan sa talagsaong paagi sa pagduol hangtod sa mahimo. Ang kasing-kasing ni Jesus sa mas tawhanong kasing-kasing nga makaduol kaniya o paningkamutan sa pagsabot, taman or kutob sa mahimo, ang makuyaw nga kasakit ni Jesus pinaagi sa tong sala o iyang kauhaw alang sa gugma. Alang sa gugma, mga igsoon. So, magpasalamat ta sa Ginoo nga ang atong inahan, Birhen Maria, anaadid to ni atong higayuna aron sa hingpit niyang masabdan ang kauhaw ni Jesus alang sa gugma. So dito ni sa Kalbaryo ang ipasabot ani. Thank God Our Lady was there to understand fully the thirst of Jesus for love. Salamatan ng Ginoo nga Birhen Maria to agyo didto aron hingpit niyang masabdan ang kauhaw ni Jesus alang sa gugma. She must have straight away said, pwede man niyang sultihon niya diretso, no? Pwede siyang makasulti diretso, ina niya po sulti. I satiate your thirst, no? Tagbawon ko o rugtangon ko ang imong kauhaw pinaagi sa akong gugma o pag-anto sa akong kasing-kasing.
nagaantos po diyan kasing-kasing kasi inahan siya, nagatanaw siya, nagabitay sa krus ang iyang anak, no? Dako kayong pag-antos sa nga iyang nasinati siya kasing-kasing. Makarelate ang mga inahan, ani oy. So, pero pwede niyang ingnon nga ang mga inahan makarelate. Akong tagbaon ang imong kauhaw, pinagi sa akong gugma ug pinagi sa mga pag-antos akong kasing-kasing. Kato pong tarong nga inahan. Yes, we can thank God for our lady. Yes, mga igsoon, nga kita gyud makapasalamat, magpasalamat kita dapat sa tungod sa at magpasalamat sa Dios tungod sa atong Reina Birhen Maria, Our Lady, no? She teaches us to be the one. Yet ang gitudloan nga kita na kauban niya nga mulipay ni Jesus dito sa Kalbaryo. She helps us to straight away say, itabangan kita nga kita gyud makadiretso og sulti. Kita mismo makasulti. Dili na si Birhen Maria, dili na si Madre Teresa, kita na gyud mismo. Ako ang motagbaw sa imong kauhaw. Ah, kuyawan, no? Ako na gyud ang motagbaw. Jesus, ako ang motagbaw sa imong kauhaw. Bugat kayo ni. Bugat kayo. But what exactly does this mean? Unsa magi-insakto nga gipasabot ni ini mga gisuon? Unsa gipasabot na ning to satiate the thirst of Jesus, no? Pagtagbaw sa kauhaw ni Jesus. Duha ka butang ang gipasabot ni ini mga gisuon or ang kahulugan ni ini. Una, to console Jesus, the head of his mystical body, no? Ang paglipay ni Jesus ang ulo sa iyang mistikanhon nga lawas, mga gisuon. Ikaduha, to console him in the members of his body. Ang paglingaw o paglipay kaniya, pinaagi diha sa iyang mga sakop, mga membro sa iyang lawas. Kinsaman kini? Ang mga katawan, mga membro sa simbahan, no? Ang iyang mystical body, mawaning simbahan, mga gisuon, no? So mo ni ang gipasabot ni ini nga pag lipay ni Jesus isip ulo sa iyang simbahan o sa paglipay usab sa mga sakop ni ining maong lawas mga membro sa iyang mystical body iyang maong lawas nga maong simbahan mga igsoon. So how do we console Jesus? Unsa man to paglingaw? Unsa man to paglipay si Jesus mga igsoon? Isip ulo sa iyang lawas, no? Isip ulo sa iyang lawas by being apostles of joy. Kita unta mamahimong mga apostolis sa kamaya, sa kalipay nga nagkahulugan mga igsoon to console the sacred heart of Jesus. Paglipay sa baraang kasing-kasing ni Jesus, pinaagi sa kalipay, pinaagi sa kamaya. And we do this especially with Mary's joy. Ato kining mabuhat yun especially, no? Sa linahi gyud pamaagi kauban usab ang kalipay or kasadya or kamaya ni Maria mga igsoon. For Mother Teresa, no, alang kang Mother Teresa nagapadayon. Ingon siya, please ask Our Lady to give me her heart. Ingon siya. Palihog pangayo akang Birhen Maria sa paghatag kanako sa iyang kasing-kasing. Mary is the one who despite her own trial. Si Maria, usa gyud ka tawo nga bisan pa sa iyang kaugalingon nga mga pagsulay diha sa kangit-ngit mga igsoon. Nagadayig, nagapasalamat sa Dios sa tanang butang. Naga-smile, no? Pahiyom gyapon siya ngadto kang Hesus og nagalipay kaniya pinaagi sa iyang gugma or uban sa iyang gugma mga igsoon. Sayon ra kaayo og nindot kaayo mga igsoon, no? It's simple and beautiful. Mother summarizes it, no? Gi-summarize niya or iyang gitibuok mga igsoon diha sa iyang ilhanan pinaagi sa iyang tulo ka birtud. Unsa man ang tulo ka birtud nga ilhanan ni Mother Teresa? Una, total surrender to God, no? Hingpit nga pagtugyan sa iyang kagalingon ngadto sa Dios. Loving trust, no? Mahigugmaon nga pagsalig. Ikatulo, perfect cheerfulness. Hingpit jud siya nga mahingpit ang iyang pagkamalipayon mga igsoon, no? Perfect cheerfulness. Basically, it is to be a child, no? Kinahanglan yun nga, mamahimo kitang usa ka bata, kauban ni Maria, smiling at Jesus and loving Him from the foot of the cross. So, muna ning kining, gipahinom duman katong iyang pananawon gani, nga kauban siya ni Virgin Mary, kauban siya, nga nagtanaw siya dito atong crowd, dahang crowd, no? O nakita po nila atong kwa na maumang pananawon, naapod si Jesus. So, kinahanglan nga mahimutang bata kauban ni Maria nga nagapahiyom ngadto kang Jesus, no? And loving him og nagapangga kaniya, nagamahal kaniya gikan didto sa tiilan sa cross. Now, how do we console Jesus? Karon, unsao man ato paglipay? Unsao na to paglingaw ni Jesus diha sa iyang mga sakop, no?
pinaagi sa iyang mga sakop atong lingawon ang mga ta, si Jesus mga igsoon, no? Pinaagi sa iyang mga sakop. Ato bang malipay si Jesus pinaagi sa paglingaw nato sa mga sakop sa iyang lawas or mga miyembro sa iyang lawas mga igsoon. By recognizing their thirst. Ato sang sutaon atong ilhon atong sination ang ilang kauhaw. Ang kauhaw sa imong isig katao mga igsoon. Everyone thirsts. Ang tanan gayud ang matag usa. Uhawon. Uhawon gyud ang matag usa. Madato ka man, mapobre ka man, bata ka man, tigulang ka man, magtotoo ka man o dili magtotoo, mubati gyud kag kauhaw mga igsoon. Everyone has a restless heart for God. Ang tanan pirmi gyud nga nangandoy alang sa kasing-kasing sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay ang tao way kinutuban nga kauhaw, no? Ang tao way kinutuban nga kauhaw. Siya mismo dili na siya giuhaw pero siya na gyud mismo ang uhaw. For man is a restless thirst. So sa paglipay nato kang Hesus mga igsoon diha sa atong mga kaigsuonan, mauning pagtubag nato mga igsoon sa ilang mga kalisdanan. No? Kaya nato na kung atong gustong lipayon si Kristo. Atong tubagon ang mga kalisod sa ubang mga tao labi na diha sa ilang kinahiladman o kinalauman o kinalaparan nga kubon. Mga pag-antos o mga kalisdanan mga igsoon no? Deepest and most universal pinakamalukpanon nga mga malukpanon. Kasakitan nga gibati sa atong mga kaigsoonan. The thirst for love giuhaw sila alang sa gugma. Bro, na kaayo no? Lisod manggod kaayo. Halapad ni kaayo. Ang pinakalisod nga gasa manggod kanang gift of listening. All inclusive na gini siya. Kana bitaw pagtubag sa ila kay giuhaw sila alang sa gugma. We should respond. Nga ato gyud lang tubagon mga igsoon. Mo tubag kita kanila mo sanat pangalan, mo tagad ta kanila mga igsoon. Mo atiman ta nila sa ilang kauhaw diha sa ubang mga tao mga igsoon. No, not with indifference. Dili kay kana bitong wala tay pagtagad, wala tay pakialam ba? Magwatay pakialam kanila. Ang paboritong salty ni tata, di man ta parente. But with a gentle smile, no? Dili kay din ato sila tagdon, kun dili ato silang tagdon uban ang malumo nga pahiyom nga nagapamulong, no? Ang imong smile ba? Ang imong pahiyom nagapamulong. I delight that you exist. Nalipay ako nga naa ka. Nalipay ko nga buhi ka pa, no? I delight that you exist and I too understand. Ako usab nakasabot sa kasakit diha sa imong kauhaw, no? The pain of the thirst. Mo ni gipasabot ni Birhen Maria. Napasay gipadayon og pagpasabot mga isa taod-taod, no? Taod-taod atong pasabot ang ining gi-explain ni Mother Teresa. Ingon siya, the greatest evil is the lack of love. Ang pinakadautan gyud mga igsoon, ang pagkawalay gugma, no? Ang pagkawalay gugma, ang pagkawalay kaluoy, ang makuyaw kaayo nga igsoon nga way pagtagad. Ang makuyaw nga mga way pagtagad ngadto sa imong silingan. Lack of no? Love and charity. Way pagtagad ngadto sa imong silingan mga igsoon. Ang mga katawhan karon, no? Ang mga tao karon mga igsoon, gutom alang sa gugma. Gutom sa pagsabot kanila, no? Pagsabot sa gugma. Gutom sa pagsabot sa gugma, which is much greater nga mas dako pa and which is the only answer to loneliness, maura gyoy tubag sa mga kamingaw and great poverty, kanang grabing kawadon, no? Hungry for love, for understanding love. Which is much greater and which is the only answer to loneliness and great poverty. Mao gyud tubag sa kahingawa, mga kamingaw og sa grabing kawad-on mga igsoon. Gugma ra gyud og pagsabot sa gugma ang tambal niini mga igsoon. By accepting her own thirst, no? Sa pagdawat sa iyang kaugalingon nga kauhaw, no? Si Kristo ning gipasabot ani. By accepting her own thirst, no, kauban ni Maria. Dili si Kristo. By accepting her own thirst si Mother Mary, no? Mother Teresa.
sa pagdawat ni Mother Teresa sa iyang kaugalingon nga kauhaw, kauban sa tabang ni Birhen Maria, and not running away from it. Now, kauban ni Mother Mary, o wala magpalayo kaniya si Mother Mary, si Mother Teresa makasabot sa kauhaw sa uban. Kauhaw ni Jesus dito sa cross, o kauhaw ni Jesus diha sa imong silingan. Dili lang kay Jesus ang nagapitan sa cross, kundi si Jesus nga girepresentahan sa imong mga silingan. And she became a true apostle. Nahimo silang tinuod nga apostol sa kaluoy, apostol sa kalipay or kamaya. Matuod nga misyonaryo sa kaluoy. So, mauni si Mother Teresa. Missionary of charity. No, nindot kayo. Missionary of charity. Missionary of charity, kaluoy. Yes. Pagdawat ni Mother Mary sa iyang kauhaw, uban ni Maria, wala sa pagpalayo gikan kang Maria, si Mother Teresa nakasabot sa kauhaw sa uban. Both Jesus on the cross, no, kauhaw ni Jesus diha nga nagabitay sa cross, og si Jesus diha sa atong mga silingan, mga igsoon. Jesus nga mao ang atong mga silingan. And she became a true apostle. Himo siyang tinuod nga apostol sa kaluoy og sa kalipay og kamaya. Tinuod nga missionary of charity. So manay atong ika-21 og natapos ang ika-3 nga semana sa atong pangandam alang sa Marian consecration, mga igsoon. Ug ato kining tapuson sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kunsad Espiritu Santo ang nagapuyo diha ni Maria, tabangi ako nga mamahimong ako na nga mulipay og mulingaw ni Jesus kauban ni Maria. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga igsoon, andam ka na ba nga mamahimong ikaw na? Be the one. Andam na. Oh, ikaw na. Basmit. Kini inyong igsoon, LML Tata Kulita, mayong buntag pag-usab. Okay, so nahuman na pud nato ang ika-21 ka adlaw kanang be the one with Mary. Ikaw na uban ni Mama Mary. So kanang yung naagid si Mama Mary imong kauban, no? Napoy isa aning nitubag. Nay usa aning nitubag na nga ikaw na. Si Saint John Paul II nga mao punay atong sunod model nga santos, sugod ugmang adlaw. Sugod ugmang adlaw. Nagkaana mo kalami no? Nagkaana mo kanindot. Saint John Paul na ang unang niingon, ang unang nitubag nga be the one. Oh, sa atong pagpadayon ako sa basahon ni ato ang mga text, no, gikan kang Sister Nora Kanda, isa pud ni be the one. Good morning, Ter, Sir Tata, Kuya Ernie ug Henry, salamat kayo kay tugtog na jud ang akong favorite to most requested song. Okay, okay, Sister Nora, ikaw na. Sister Nora, ikaw na. Ingon man usab, be the one. Kang Sister Flor Sumailo. Ingon dayon si Ana. Sis Lumen, ako ungaw, unsa ni siya? Kasag, uhaw day. Uhaw ko sa gugma o kaluoy gikan sa uban. Sister Miriam. Uy, Sister Miriam, Nora. Ter, andam na ko to be the one. Yes, Sister thank Nora you. Kanda. Salamat. Okay. Ikaw na, good morning, Sister sis. Nora. Og na pa'y madala ni mo, kamuna. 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 Kauban man ta, kita na. Kita na. Palihog ko pagpahibalo sa tanan presidente sa Molopolo District. Ang jeep nga sakyan padulong Digos dito maghulat sa kumbento sa Molopolo alasay sa buntag. Salamat, Dodong Ongon. Ah, o para padulong. Alasay skin sina. padulong sa kuan. Basa kay gipahibalo atong gibasa. Basa gipahibalo gibasa na to. Good morning. Gandang buhay sis Lumen og mga kauban, padayon ta sa atong pag-apil nining programa ha, kabahin kini sa atong pagpangandam sa atong espirituhanong pagkinabuhi. God bless kanunay kaninyo gikan sa redor sa kauswagan. Bitaw no. Asa na to kang Sister Flor Sumailo nga nagaingon siya nga good morning, Ter. Great advance happy 7th birthday ugma akong anak si Larry Boy Rehedor. Ter bibing ni ay si Larry Boy Rehedor ikapito na niya katuig. Happy ugma, birthday. Ugma. Okay. Larry Boy. Ugma, happy birthday. Sister Bing, kay na manggiapon taon air manggiapon ta ugma kay mapadayon ta sa ika-4 na kasimana nining ato ang retreat no. Naata gihapon ugma.
So kading akong gipangita ang text ni Sister Flor Sumailo kay nag-ingon siya, "Sister, sa December na ko muhatag og radyo." December daw muhatag Sister Flor Sumailo sa radyo. Isa na ni siya sa Dawan. Dawan. Sister Flor, Sister Flor Sumailo, ikaw na. Ikaw na. Kita na. Pledge og radyo sa December para sa atong mga adun na may nangayo tong radyo. Para makapaminaw pud ang uban atong mga kaigsoonan. Naidaghan nga gusto nga magkaroon pud. Og katong Biblia si Sir Lumin. Oh, ikaw, ikaw na, Brad. Sa bunot. Brad, sa bunot, ikaw na. No? Oh, sa mga taga-bunot, katikis status siya. Mga kuan sila. Sige, oh. Hindi lang po ay langgit kita, no? Si Brad Earning na ang i-played sa si Biblia. Si Brad Earning na sa Biblia. Ako na anak ko isa sa si Sister Flor Sumailo ng so, text na siya. Atong ipakuha pero sa ila diri. December, oh. Pakuha na to sa ila. Dirigid sila. Dirigid sa ila. One higit sila diri. So, i-announce lang nato kung naana, no? Kung prepare na ang ato ang radio o ang ato ang Bible nga atong ipanghatag. So December, mga December na gid ni siya nato mahatag siguro pod Brad agi pudong naapod tay pinaskuhan pod nila agi aning ato ang karong December. So ingon ana kanang mo pahibalo lang ta kung nanatay kuan. So hinaot na no? Labi nang atong mga maging hatagong kayong kasing-kasing sa mga wan. Nagapadayon nagsuporta sa pagsangyaw sa pulong sa Dios atong mga board of directors sa Dasuriko. Brad Al, no, dunay nangayo og Biblia tagabunot basi og makapurchista katunga lang ta. Pero sa kwan ha, pero katong nay imprimatur. Oh, katong nay imprimatur. Yes. Asa ni Isidro ta mo pala? Katong nay imprimatur. Pwede mo modrit so San Isidro. Oh, San Isidro. Kita lang si Brad Al Castillo may buntag uban sa inyong mahal sa kinabuhi. Si Director Castillo yun. Oh, Director Castillo. San Isidro Labrador Parish. Oh, yes. Active member na diya sa simbahan. Active kayo na siya. May abutan kayo sa tanan niya. Aktibo kayo. Siya gini nag-suporta na mo sa kuan sa evangelization dito sa Cebu. So salamat kay Brad Al sa mga board of directors na kaubanan ni mo. Oh, sa atong pagpadayon, ato sa nga kining ato ang programa, kining huni o gawit sa kinabuhi. Kining atong karon nga programa gidalit na usab kanato ang support wala man sila dinhi sa atoan nakiguban pero naara sila nagasuporta kanunay nato aron magmapadayonon kining atong programa uniyog awit sa kinabuhi dinhi atong station 103.1 Gold FM Digo City. Labi na sila ni ato ang manager proprietor sila ni Dr. Roel Monteverde o kang Ma'am Juliet Monteverde. Ang ato ang MCA production diha sa Barangay San Jose sa Avenue Digo City. Pinagihan usab ni Engineer Mabi ug ni Mrs. Gemma Magpayo. Ang V&B Elbers Enterprises diha sa may Magsaysay Street Digo City, pinagihan ni Brother Boy ug ni Sister Virgie Bakayana, labi na karon nila Sister Virgie nga diin mutapos ta aning ato ang 33 days retreat. 33 days to Morning Glory retreat on air. Brother Alex, Sister Lourdes Escobarte diha usab sa Mati, ingon usab ang Sis Risto Catering Services, pinagian ni Sister Gardy Titong, Sister Princess Titong Sigora. Ingon usab ang Resource Printing diha sa may Vinson Street Digo City, pinagian ni Sis ni Brother Jorge Sister Josie Bagasol kauban siyang anak ang Cesar Bagasol. Brother Rolando, Sister Susan Vivero diha usab sa Kiagot, ingon usab ang Mapit Goldsmith and Repair Shop diha sa may Roa Street Public Market Digo City, pinagian ni Retired Police Inspector June and Faye Kanagahan. Sister Bibing Abranilla Ridor nga mo ni siya tag-iyak sa Bibing Itri diha sa may Mati nga nindot kayo muluto lami kayo pagkaon di ba Brad no labi na ilang bulalo. Yes. Oh, paborito kay ni Brad Earning og ni Tata. Nindot kayo. Ang Honorable Board Member Attorney Vic Kadungog diha sa District 1, Honorable Dr. Ching Kadungog dinhi usab sa atong Digo City ug ang Honorable Board Member Lanier Cowboy Kadungog sa District 2. Og ang SMM Aqua Source Fresh and Pure Water Drinking purified mineral o alkaline water quality located at Matanao, Davao del Sur na managed by Ronnie Lonsaga owned by Ruel Lonsaga o supervised by Trising Lonsaga ang ilang inahan o ang iyang amahan kang Bernardo Lonsaga. So mao na ni sa atong pagpadayon siguro atong morag sa ato ang pagpadayon karon ang ato ang pagpamalandong no sa ato karon nga napakaigrit nga mga pagpamalandong napakaigrit happy YouTube viewing no happy na, YouTube viewing yes, kang Vicky Prito Pires og TC din sir na siya. Sa Cebu City happy, Cebu kang Cebu. Sir Il Serapin Bransuela kang Ma'am Amy Bransuela Delia Argenti Rose Lorlin Homes Tahor diha sa Kibaway Bukidnon og maayong pagpaminaw usab kang LML Erwin Fernando
diha sa San Miguel de Cus City. May buntag. Mm-hmm. May buntag. So, no? Salamat sa kuan. Pero naga, sa bago po na YouTube, no? Bago po ta mag bago sa ta magpadayon po sa ato ang mga pagpamalandong, dugang pagpamalandong agisan sa ato ang connect po sa ato ang faith experience, ato sa nga naman po tay promesa po sa ato ang dear mother aron sad nga mo makiguban kanunay ang atong Birhen Maria po diri nato nga sa atong pagbuhat kauban na gyud si Mama Mary, di ba no? Labi na aning ato ang mga buluhaton karon nga kuan man gyud ni struggling struggle man gyud ni struggle man gyud ni against sa kalibutan to overcome the world, to overcome the works, to overcome the flesh, to overcome the world, to overcome the works of the evil spirit. Mom ni overcoming the world, overcoming the flesh, so, overcoming the works of the evil of the evil spirit. Mo ni ang ato ang struggling, no? Kang mo ni atong ginakombati. Kombati na to. Gipagkabisugan kada adlaw. Oo. Oh, oh. Matag adlaw nakigbisog ta aning flesh. Kada adlaw. Sa daotan. Flesh dili lang kay sa urges kun dili isa lang na siya sa flesh ang tanan. Overcoming the world, overcoming the works of the evil spirit. So natay buhaton aron nga kanunay ta makigduyog kang Mama Mary na atong promesa sa atong dear blessed mother. Number one, to consecrate myself to your immaculate heart, offering to our Lord the task of my daily duty with the sacrifice the demand. So ang ato ang mga adlaw-adlaw nga ginahimo ato nang offer, no, ang ato ang mga adlaw-adlaw nga gipangbuhat, ihalad jud ay nato ni siya, no. Consecrate jud ay nato ni Haron mamahimo nga mo join sa kang Mama Mary, no. Ma-appeal nga si Mama Mary nani. Kaduha, ang ato ang pagpray sa rosary adlaw-adlaw, no, sa labi na nining higayon na karon nga magapray kita sa rosary. Ug ang ikatulo, ang atong pag-observe sa devotion to the five first Saturdays in reparation to the Immaculate Heart of Mary with confession, receiving Holy Communion, prayer, the rosary, meditating the mystery for 15 minutes kanang at i-meditate yun na to ang kanang mga decades sa ato ang rosary. So mora ni kaning tulo nga diin ato ni siyang mahimo nga atong moni siya kanang pamaagi na kita pod mo join gyud si Mama Mary nganhi kanato, no. Ingon ani ang ato ang pagabuhaton kay di man sad pwede nga wala tay himuon. Oh, dili pwede. Naamang gyud tay himuon aron na magmabungahon. Ganiha atong nahisgutan nga kana bitaw atong nahisgutan ganiha nga adlaw-adlaw atong pagkigbisog sa daotan, pagkigaway sa daotan. Kay na ko nahinumduman baka tong sa passage da verse sa 1 Peter 3:15. Ingon dia 1 Peter 3:15. Be aware, be alert. Be alert. Your be aware. Enemy, the devil, no? Your enemy, the devil, is growling like growling a lion. Like a roaring lion. Like a lion. Like a lion. Nagangulub. Nagangulub, no? Roaring like a lion. Going around you, no? Looking for someone to devour. Nangita siya, nagangulub siya sa maglion, naglibot-libot ni mo, kaya nangita siya tukbo nun. Unya karon kung di kasilyado sa balaang espiritu uban ni Birhen Maria kay iya man ang esposo ang balaang espiritu. Madlok man ang evil kang Mama, no? Mary. So matok ban kita. Nya usay pod, we are willing pray. Kana bitong kita gusto po nato nga matukban ta. Gusto po ta matukob, willing pray ba? Gusto po ta, willing po ta kayong matukob sa daotan. Open kay ta ba? Wata magbantay. Terna ako mga kauban katikes nga gusto na ngayo radyo, ako man gud sila giingnan nga nindot kayo programa para sa katikes kay daghan kayo mga pagtulunan nga makatabang kayo. Hatagi sila teroy, paibaya sila kabuok. Gusto po sila nga makapaminaw ninyo sa Santa Cruz. Sister Nora. Sister Nora. Sige lang, Sister Nora. Kay hatag lagi na sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo. Salig lang kita, Sister Nora. No? Ulay. Sige lang. Kay i-announce lang niya na mo ha pag ma-prepare na na. Dari sa mo. Ma-prepare na. Okay. Sige, padayon ta. Sa ato ang
pagpalaong kay napamantay dako-dako pa man gid ang atong oras sa pagdugang pagpamalandong. Nakinomdom ko atong nakinomdom ko atong mga bulan sa mga first week of October pa to nga nakahisgot ta og bahitungod sa Fatima, paghantod sa Santo Rosario. Unya nakasulti po ko nga sige lang magpadayon paghihapon ta. Magtuo ang ako na apil lang sa mga topics adto Mariology ang yung specific nga Mariology. Later on pitsa 15 sa October kini maong libro gihatag ni Bishop a public ang lumini kini October 15 so dako kayo hinuon ba nga imbes nga ang akong gipamalandungan nga mahatag nato okay, simple lang ba nga yan o lang ang topic about Mariology karon hinuon lalom kaayo ang gihatag kayo, no? Gihatag ni Bishop Pabli ba? Mag-grocery. Kanang ana ba ang ano nga mag-grocery ta? Kanang simple lang gud nga ato ang i-share no sa unsa ang Mariology. Okay, biblical mo gyud ang kwan sa rosary. Oh, simple lang nato. Simple lang. So ang nahitabo. Ang nahitabo hinoon, lalom hinoon kaayo ang atong lalo Mariology karon. Lahom kaayo ni nga kini atong 33 days nga pagpamalandong niining atong Marian consecration mga igsoon. Unya so, kung pero bisan pa niini, mahuman po taan niini, napagya po higayon nga mahisgot ka mong tagbirin Maria. Mm. Basig, biblical na po. Mga doktrinal ba? Oh, doktrinal. Mga doktrinal na po. Oh, so, ako a Bible lang, ako a gikan kang Sister Mariam. Oh, sige. Sister Mariam. So, ang ato ang mga dugang pagpamalandong, maminaw sa tawag lain nga awit alang kang Mama Mary Hen. Oh, sige. No? Alang kang Mama Mary, ibalik na ito sa Tikaslawa. Ah, tagadere Ras Digos. Mientras nag-awit, no? Nag-awit ta alang sa atong Mama Mary. Padayon lang hin, i-mild lang, hinay lang aron na. Padayon punta sa ato ang mga pagpamalandong atong pirmero na to nga. Consecration Covenant, no? Kay maugin ni siya isa sa pamaagi nga no, nga mahimot ang bidawan. Brother Ning? Yes. Ikaw? Nindot kayo. Mga isoon, mga batchmate, no? Sa inyo karong kasamtangan kahimtan o kasaman ka mo karon mga batchmate no naga-open naga-tune in sa itong programa kining day 20 mga igsoon o gusto mo nga maka-provide o kopya nini pwede man sila siguro makapasirox nini kaya ni Adini naglangkob ang kinatibukan o kinatanaw na ko muna ni siya ang isa hagdanan pa muna siya ang pinaka second to the last nga ang sa consecration na mo ba sir Brad Tata no nga diin do na nagi specifically gi saysay gi dinhi ang duties and responsibilities no kung ato mahibaw-an unsa ang duty sa atong inahan sa kalibutan no ug ang atong responsibilidad sa pagtubag niini nga mga katungod o mga obligasyon no? Tubag response no kanatong sa matag usang magtutuong katolikong kristiyano so sumala ni Sir Brad Tata ug Katoliko ka nga walay Mary sa to, Brad? Kuha na nang, sir. Brad, tatara.
Brad. Dugay ko na nang ibiang sir nako. Oh. Ako giiguan, akong dala pirma Brad gyud. Dugay ko na nang ibiang sir. Oh, Brad. Brad na. Sa tanang na minaw, sa tanang na minaw diha. Sa tanang na minaw. Ko ana nang sir kay dugay ko na nang ibiaan. Okay. Sa sama na ko pud katong mga nag-sir tanan o Brad na lang no. So Brad, katuwi mo. Si Sir Nora, kuha ng sir tata ni mo. Kuha na si Sir Nora. Duha na, bidewan. Bidewan. So, para nga ikaw na yun, usara. Para ikaw na, kining dusi kabuluhato na to, atong obligasyon. Alang ato ning i-share po dan, atong i-share karon alang sa mga naminaw nga adunay balatian. Yes. Adunay balatian yes. ba? Mm. Kanang nga himahimo nga ang ilahang meritorious ang ilaha karon nga gisakripisyo suffering mana karon ang ilahang balatian yes, no? Yes. Sa tanan nato mga kaigsoonan nga naay balatian mas nindot nga mahimong adunay meritorious ang inyoha karong pagsakripisyo pagsakripisyo nga ato ni siyang ihalad i-offer na nato kang Mama Mary no kana nga atong karon nga balatian nimo karon unsa imuhang sitwasyon karon at kani importante kaay ni siya labi na sa atong mga pag-ampo di lang sa mga pag-ampo dugang pod nindot nga kami nagaampo pod alang kaninyo yes, yes, sa inyo nga madasig pod mo sa kanang inyong mga balatian masabtan pod ninyo nga kanang inyong balatian ato ni siya nga i-offer dito kang Mama Mary, ihalad na to dito kang Mama Mary para nga ang kanang atong balatian adunay merito. Okay, po, ikaw, apil ka sa maong grasya, no? Okay, apil ka sa maong grasya sa paghatag dito kang Mama Mary. Aron nga ang merit ni Ana, si Mama Mary na ibahala si mo distribute. O kinipong atong paghisgutan karon, ang atong paginabitay karon, atong himong intensyon nga makapuy-puy sa kasakit o balatian ang gibati anang nagtik sa ato karon. Kini atong discussion karon atong himoong intention. Alang sa pagpuy-puy sa kauhaw. Siyempre kaning atong gipaminaw nga mga adunay balatian giuhaw pud na sila. Giuhaw pud na sila haron nga ma-feel pud nila nga unta maayo sila sa nga maayo sila sa ilang. So mo ni sekreto. Brad Erning nindot ni Brad Erning kining my duties. My duties. O kining dosi ko Brad Erning kani. Mo ni ato ning buluhaton. Buluhaton, obligasyon, misyon. Misyon. No? Pag buluhaton misyon di ginaton isa makuan mabalibaran di ni pwede mabulag jud eh. Oh kay obligation gini siya duties no and responsibilities mo bitaw na nabalik ta katong giingon nimo sister Lumin nga ganina ang inahan ani makarelate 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 ang inahan ini asa to nga punto dito nimo nga nakuan murag na nabitin to kay nagpadayon si Brad Tata og explain nga ang usa ka inahan no ang role sa usa ka inahan makita nato dinhi karon sa plo no sa ato ang day 20 ang duties and responsibilities ang atong inahan sa kalibutan no atong inahan kabahin sa kaluwasan si Mama Mary nakita ni ablihir gito si Sister Lumin nga no makarili ang usa ka inahan makarili ang usa ka inahan ay ipadayon sa nato ang kaning duties sige, sige. Ni Mama Mary kining, ang importante dere. Kining akto na. Ang ato nga duties. Dili na to atong merit duties kay sigurado man ta. Sigurado na to. Matinud-anon. Kaning si Maria matinud-anon sa iyang buluhaton alang na to. Labi na kaning ato ang texter karon nga nag-ingon siya usahay mawad-an nako og paglaom. Mo ba? No, mawad-an siya paglaom. So atong i-share dito sa iya. Intention pud nato para sa to mga igsoon nga adunay balatian nga nasa tagsa-tagsa ka pa man ni Malay. Labi na ron ang nganang naminaw nagduuban nato. Number 1. Total gift of all I have and am, no? Ang total gift hingpit gyud nga paghimo sa kaugalingon akong kinatibuk-an gayud. Ug ang tanang anaaka nako isip gasa. Gasa. So mahimo kang gasa ngadto sa kang Kristo ug mahimo po kang gasa ni Kristo nga representahan sa mga imong mga silingan. Mahimo mo kang kwamba gasa ngadto kanila. Kana karon atong isuon nga nag-text karon. Ang kanang imong balatian. Balat. Ihingpit na nga isurrender. Hingpit nga isurrender. Hingpit na nga himo ang gasa ngadto kang Kristo. Imo kang kwamba, imong yes. i-offer nga dito kay ang imong giantos karon. Ang imong giantos. Ang imong balatian karon, nga imong nasinati karon. Hingpit na nga isurrender og ihimo ang gasa ngadto kang Hesus. Amen. Ngadto kang Birhen Maria. Ikaduha, Brother Erning. Ang ikaduha, total dependence on her. So, hingpit yun ang atong pagsalig og pagsalig. Dili lang pagsalig, pagsalig. Pagsalig. Pagsalig og pagsalig. Lahi ng kuan brad no? Pagsalig. Kanang pagsalig. Mild ra, pero pagsalig. Kanang pagsalig jud ka. Bahala ka diha. Bahala ka na. Nagsalig gigo nimo. Ikaw na lang diha. Grabe paglaom ba?
Oh, ang paglaom noon dito. Kining pagsalig naanagid ang bugat nga paglaom. Mm. No, kauban ang bugat nga paglaom ba. No? Sa to pa nag sandig lagi ko nimo. Oh. Alag na lang na siya. Di lang yun kay salig kun dili nagsalig. Nagsalig. Oh, ni consecration covenant, covenant niya. Nagsalig. Ikatulo, responsiveness to her spirit. Responsiveness. Oh, nabalos kita, mutubag ta. Sayang espiritu. Ngayon tungod kay siya nagadasig na to, siya nagagiya ka na to, nagalamdag na to, mubalos po ta. Mubalos mutubag po ta kanya. Responsiveness. Kung bisan, kanang imong pagtubag kang Maria, pwede po na imong itubag diri sa imong mga kaigsuunan, sa imong mga silingan imo. Kinibugat, no? Bugat ni siya brad ng katulo na. Kayo bugat yun. Bugat man tanan, no? Mm. Kining responsiveness to her spirit kung musumpay gani nagpulong nga spirit kuang kayo na sa katanan kung dili na ito ni kasamang-samang lalom gina kayo. Lalom kayo ni sa katanan kung magisgot ang espiritu. Responsiveness to her spirit. So, ato na nang maanina o maayo sa day one hantod sa kuan nga ang atong inahan sa kalibutan puno sa espiritu sa Diyos. No? Nga ang atong pagtubag karun sa atong obligasyon, sa atong duties, no? Nga kung ang puno gi sa espiritu. No, puno gi sa espiritu. Ikaw pat. Ikaw pat. Faithfulness, faithfulness to prayer. Faithfulness to prayer. Pagka matinud-anon diha sa imong pag-ampo. Diha sa mga pag-ampo. Ang imo ha karong balatian, ang imo karong sitwasyon, kung unsa man ang imong sitwasyon karon, himuan ni siya nga faithful, himuan ni siya nga prayer. Prayer. Para sa nang naakay balatian karon. I-turn na nimo og prayer. Prayer. Suffering, no? Suffering is my offering. My offering. Nag-suffer ka karon, himuan ni siya nga adunay merito. Himuan ni siya nga mga pag-ampo. So bisan asa halad, himuan nga halad. Pag-ampo. Yes. Halad. Imbis halad. Nga imong giantos, isipa nga imong gift, imong gihalad na sa Ginoo. Imong gihalad sa Ginoo kana karon imong balatian. Nga naman, pasalamati ang Dios sa imong balatian tungod kay nakiambit lang ka sa gamay. Nakiambit ka gamay kayo sa sakripisyo nga nagihalad nato sa Dios nga nakiambit lang ka ba karon sa sakripisyo ni Kristo, no? So pasalamati ang Ginoo tungod kay ni anang imuha karong balatian nigigamit na ka sa Ginoo og wala lang nimo usay masabti namo na imong part sa kaluwasan. So tama to Sister Lumine ang tubag sa akong advice akong igsoon si Brother Rick. Brother Rick, kung naminaw ka karon di ba nang iyong gusto mo, ihalal na ng kapeet nga gibati ni mo karoon sa iyong kinabuhi. Ihalal sa Ginoo. Ihalal ka mamamiri. Nakiambit lang ta tungod kay binunyagan man ta. So, nakiambit lang ka sa, diha nga mga pamaagi, anak nga mga pamaagi sa imong sakripisyo, nga diha ka makaambit sa kaluwasan. Yes, yes. No, sa ingon anak. So, himuona ni mo siya nga mga pag-ampo. Pag-ampo. Para sa nang faithful prayer, para sa nang manghugas kag plato. Kung dili ka faithful nga manghugas og plato niya, di nimo gihimo nga mura kag nagampo, wa na nangabuak ng plato nimo kay masuko ka man. Oh. Masuko so, himuon nato nga ang tanan natong pagabuhaton nga mo ni siya faithfulness and prayer. So faithful ka ba? Nya himuon nato nga mga pagampo, mo ni siya nindot kaayo. Og ang ikalima, trust in her intercession. Salig sa iyang pagpakaliwala. Iyang mga hangyo alang kanato. Hangyo niya sa Dios alang kanato. Accept all as coming from her. Kaya ang nindot kayo ang responsibilidad po ni Mama Mary, ang duty po ni Mama Mary sa ato. Ah, kaya siya may responsibilidad sa ato ang pagkabalaan. Buluhato niya. God-given mission God-given is to make us responsibility holy. For my sanctification. Yes. Oh. So, muna nga trust. Lead us to sanctity. And her intercession. So, trust in her intercession. Mm-hmm. Kaya Mary, ang responsibility ni Mama Mary is responsible for my sanctification. So, ang pagkabalaan tama, no? Nindot kayo sa katanan, yun ang kuwan, no? Kung makita na to. So, kini nga mga formula, brad, ato ning ilap na gigmayon, nindot kayo ni Sister Lumine? Oo. So, ang ikaunum, humana. Accept all as coming accept from all as coming Dawata? From Dawata? Ilhang tanan nga, gikan kaniya. Gikan kaniya, apan gikan sa Dios. Yes, gracia, amen. No? Ang grasya gikan sa Dios. Gikan through accept all as coming pero, from here. Pero, may pwede po yung inungikan ka niya. Kaya isposa man siya sa balaang espiritu. Isposa man siya sa balaang espiritu. Because Holy Spirit is also God. Yes. Ang ato mga pag-ampo, ang ato ganing mga pag-ampo pagkahuman ni inim yung come Holy Spirit living in Mary. Konsad balaang espiritu nga nanagpuyo kang Mama Mary. Diba? Buhi kang Mama Mary. Help me to ardently make a covenant of consecration with Mary. So, naagyod ang balaang espiritu nga ato ang gipangayo nga nagpuyo kang Mama Mary. So, imitate her spirit. Imitate,
Ano yung sundon? Yung mga birtud. Unsa man yung birtud? Dili reklamador, mapaubsanon. Mapaubsanon. Unya, una makadungog siya. Makadungog siya. Dili tabian. Siya. Iya lang hinuklugan siya ang kasingkasing. Oh, hinuklugan no? Lang niya. Iampo lang niya. Naro siya ang kasingkasing. Pangayoon niya sa kuan. Padaplin lang siya. Oh, niya na siya ang kasingkasing. Iyang gihinuklugan, iyang pamalandungan. So, address ni kanatong tanan, no? Dili lang... Imitate her spirit. Labi ng humility. Constant recourse to her. Makanunayon kitang mudangop. Makanunayon kitang mudangop nga to kaniya. Yes, kanun makanunayon. Oh, sa atong isoon, karong nag-text diha. Atong... Idangop kaniya. Atong idangop so, kaniya. Ang imong kahimtang karon. Ang kahimtang karon, no. Muna ikawalo. Muna ikawalo sa atong mga buluhaton. Da, mudangop kaniya. Remembrance of her presence. Oh, atong handumon ang iyang kahimtang. Sa kanunay handumon. No? No? Magigiyos sa kasing kasing kasing. Kanunay, inig-tanaw na ito sa, inig-kakita na ito sa iyahang ribulto. Kanunay kang nang maghandum. O bitaw nga nindot kayo nga naagyo kay ribulto. Una kay makita. Kay inig-ana niyo, kay hinumdum na yung kanga si Mama Mary. Remembrance. So remembrance or purity of intention. Purity of intention. Self. Kalunsay, kapaputli sa imong mga intention, labi na sa imong intention sa ubang tao, sa mga intention nimo sa mga butang. Self denial. Imong salikway imong kagalingon. Salikway ang imong kagalingon. Parang adto sa uban. Di gyud kay ingon pod nimo nga totally salikway nimo. I-prioritize gyud imong uban. I-prioritize nimo ang Ginoo. I-prioritize nimo. Katapusan ang kapirmi. Labi na ni Antong nagakinanglan. No? Katapusan ang kapirmi sa priority. Sa priority ba? Ka. O, kaya sa atuang mga pag-ampo gani sa atong kamot, di ba? Natay lima. Yes. So, ang atong mga pag-ampo, ang pinakalast gani, ang kumingking. Ikaw na. Moy ato ang kaugan. Ikaw na. Ikaw na. Ang kumingking, monay kita. Monay ako. Anyway, ang Ginoo na kay balo na kung unsa mga best priority nimo. Kung ikaw. Ang ikaw unsa? Ang ikaw unsa? Right to avail myself of her and her energies for the sake of the kingdom. Atong katungod nga maangko nato yun siya, no? Ang iyang yes. Kusog alang og para sa gingharian. Gingharian. Makakuha kita, ang atong kusog, atong strength gikan kaniya. Gikan kaniya. Wala siya nga ang katong atong alang sa atong paghimo pagbuhat usab sa atong buluhaton diha sa vineyard sa Ginoo. So kung ihalad nato mga igsoon labi na niya nang texter karon. Balatian. No? Ihalad nato ang balatian ni ining ikaunsing akoan right to avail myself for the sake of the kingdom sa Ginoo. Pagkanindot diri ang hiling. Hiling. Mabati na nimo ang hiling. Diha nimo mabati ang kaayuhan. Ang kaayuhan. Oo. Yes. Diha nimo mabati ang kaayuhan sa imong kaugalingon, ma-experience nimo yes. Ang kaugalingon sa imong kaugalingon, diha nimo mugaan. Mugaan. Mugaan sa imong kaugalingon diha na nimo. Mo ni siya ma-avail man nimo sa ma-avail man nimo ang kaayuhan, kusog. Ang kusog no? Ang energy. Kusog. No, gikan pod basta kanunay nato pod nga ikauban si Mama Mary. Yes. Nga, para lang kanang imuha karong balatian for the sake sa kingdom sa Ginoo. Diha na nimo masinati ang kaayuhan. Yes, kay dinhi man gud ang nagsumpay dito ang duties ni Mama Mary, intercession and graces. Oo. Ang intercession o so, mga iyang pagtelyo pagpatiwala nini sa mga grasya nga angay niya, angay nimo. O karon nga naminaw karon no atong textil karon. So ang ikaduse right to enter into her heart to share her interior, her life. Interior life katungod may katungod ta nga musulod sa iyang kasing-kasing may katungod kita ambit sa kinauyukan gyud sa iyang kinabuhi wow kinahilad man sa iyang kinabuhi ninduta di kita pasagdan eh para sa ani karon nga atong texter no nga do na siya ikuan katungod may kani lang may katungod ta musulod unya karon og may unsa wa man ko kailan nimo wa kailan nimo tag-asa man ka. Susudo na doon na process no sa imong pagpanaw sa journey sa pagpanganaw. Mao gani nga ang Ginoo mo nasayod ug unsay maayo yes, para nimo. Para nimo. Para sa anak yes, karon sa imong karong sitwasyon na akay balatian. So nasayod ang Ginoo nga kana imong balatian para na sa imong kaluwasan. So mo ni ingon nga pinaagi na nang maong balatian, ma-realize nimo makaampo ka, maka-rosary ka, yes. Maka-hinuklog ka. So mo na siya isa sa pamaagi nga diin, makasulod ka. Makasulod ka. Dito sa pinakauyukan dito kang Mama Mary. So ingon na ba? Yeah. So usahay di na to masabtan no ang atong sitwasyon pero kung kanunay tang mamalandong kanunay na to. Di lagi na to masabtan. Siguro sa ito natunaan gahapon. Di na to masabtan. Kaya ang pirmi na to masabtan ang kaguliyang sa kalibutan. Kaguliyang sa kalibutan. Ang imong sitwasyon. Imong sitwasyon. Yes. Ang imong problema. Yes. Imong kahastol. Yes. Tanan. Wa na to
gibutang sa wala to maamguhi ba ang mga panalangin. Mabita tong giingon ni St. Ignatius de Loyola nga ang iyang examination of conscience dili sa sala niya kun dili sa panalangin niya. Sa Dios imong nadawat kada adlaw. Mauna siya ang dapat no sa tanan nga nangalagad. Kaya lang naka-focus sa ba? Nag-guide ra ta, nag-guide ra ta dito. Atong mga kabugat sa lawas, kabugat sa mga huna-una, mga problema kahasol. Wala kita sa panalangin. Kay nakialaman ta sa uban o sa mga kasikas diya sa atong palibot god. Ang unang panalangin. Ang unang panalangin ay imong pagmata. Paginhawa ni mo sa buntag, muna yung unang panalangin sa Ginoo. Amen. Amen. No? Salamat sa grasya sa Dios. Sir Tata, ingon din siya. Wala baya na ako makuha tanan tong 12 nga buluhaton. Wala ko kaapas oy. Ikan ka Sister Nora Kanda. Sige lang, motong giingon ako Sister Nora nga. Lang na ako sa imo. Sige. Dili kuhaan na lagi daw nang sir. Kay dili na daw siya sir. Brad na. Brad. Brad Tata na. So nindot kaayo ang ato ang duha karon kaunsan. Moto siya ka ng 12 na to kabuluhaton. No, na ay buluhaton ni Mama Mary pero ang ato ang buluhaton 12 pud ka buluhaton aron nga nipadayon ta sa atong ika-21 nga atong bidawan. Ato unang panahon Sister Nora, sundalo ko ni Marcos, motong panahon na sir pa ko. No. Karon ka sundalo ng Kristo, brad na ko. Brad na ka. Igsoon. Igsoon. Bitaw. So wala na tay oras, no, wala na tay oras ang ato anang parting words na Brad Erning, Brad Honey, parting words na. Yes. Daghang salamat sa Ginoon in talagsaon ka panahon magigsoon og maayong pagtan-aw ni Vicky Pires og ni TC Dinsir di Sudan Cebu, pagtan-aw sa YouTube og maayong buntag kaninyong tanang naminaw karon. Dalay gyud ang Dios hangtod og mga adlaw, magsugod ta sa St. John Paul II atong Santos nga modelo sa ikaapat nga semana sa atong retreat on air. Daghang salamat, maayong buntag, ilimil Tata Kulita. So kininyong igsoon mapaubsanon og ubos nga magsangayaw sulgoon sa Dios. O kaninyong tanan mga igsoon, daghang salamat kaninyo sa inyong pagiguban sa atong programa. Nalaygo ng Diyos, o kanunay kitang abling atong kasing-kasing una-una sa mga klase o panalangin sa Diyos sa matagtak na sa atong kinabuhi. Salamat sa Diyos, o kininyong igsoon, temporaryong manamilit, Brother Erning Ariol, hantod sa sunod higayon, daghang salamat o may muntag kaninyong tanan. Okay, magpasalamat po sa ta, labi na sa ato ang mga sponsor. Daghang kaayong salamat kay Engineer Mabi, Mrs. Jima Magpayo, Brother Boy Sir Reggie Bakayana, ingon man usab kang Brother Alex, Sister Lourdes Escobarte, ang Sister Gardy Titong, Sister Princess Titong Sigura, thank you Brother Jorge Sir Jose Bagasol, daghang salamat kang Brother Rolando Sir Susan Vivero, ingon man usab kang Retired Police Inspector June Anfi Kanagahan, daghang kaayong salamat Sir Manfe. Salamat usab kang Sister Bibi nga Branilia Redor, kang Honorable Board Member Attorney Vika Dungog, daghan kaayong salamat kang Dr. Ching Kadungog, ingon usab kang Honorable Board Member Lanier Cowboy Kadungog, daghan kaayong salamat kang Sister Teresing Lonsaga, daghan kaayong salamat usab. Og mga igsoon, daghan kaayong salamat sa inyong pakig-uban kanamo, labi na sa mga kanunay nakig-uban nato pilagi sa pag-text, no? Daghan kaayong salamat. Ingon man usab kaninyong tanan nga kanunay nakiguban pinaagi usab sa pag-search sa YouTube, huni og awit sa kinabuhi, daghan kaayong salamat og labaw sa tanan atong pasalamatan ang Dios. Give thanks with a grateful. Thank you, Lord. Give thanks with a grateful heart. Mike Son, standby pod sa sunod na to nga programa ang kahayag nga pinaagi sa ato ang Dasuriko, pinaagi na angkor usab sa ato ang Engineer Danny Canastra sir. Give thanks with a grateful heart nga kanunay natong pasalamatan ang Dios, pasalamatan usab nato ang ato ang lang doon nga bispo ang ato ang maayong magbalantay din sa ato ang Diocese sa Digos, ang ato ang Bishop Guillermo Afable, daghan kaayong salamat Bishop. Atong General Manager, Proprietor, Ma'am Juliet Monteverde, Dr. Ruel Monteverde, thank you. Atong Sound Engineer, Engineer Edwin Jano, Engineer Mabi Magpayo. Kauban usab kang Michelle Jano. Speakers Lawak, DJ Henry Delicano, hinti, agahan kayong salamat o kang Brian Timon sa atong 98.5 Gold FM, Valencia City. Sa makausapak, ini atong inyong Sister Lumen, temporaryong manamilit kaninyo. Bye-bye for now. God bless you. Mama Mary loves you and me too. Bye-bye. God is good. And all the time, God is good.